Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag ng atong tanan. Kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis, no? It's 29 na sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026. Karon din, no, atong ipadayon ang laing sumpay ng Sukilano, no? Kasi sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Okay, dili pa din, no? Ako di basahan din na ay pulo, no? Nga nag-comment. Duha ay. Isa lang nga nag-comment, no? Si Jane Ruiz. Okay, salamat idol. Nindot na kaayo. Okay, salamat kayo sa papaminaw, no, Jane Ruiz. Shout out idol, no. Shout out ay kuno kang anak Leta Lermin. Salamat po, Brad. Okay. Sa payano, anak Leta Lermin. Salamat kayo sa papaminaw, no, idol. Shout out no. Sa tanan nga nagsubaybay aning dramahan, no, salamat kayo. O karon sa sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Party na ta, no, mga followers, no. Party na ta. Isquadro. Ug mapuha gid unya sa ngadto-ngadto ang gisandigan ining grupo sa mga underworld. Mao ka na, Misael. Papan, Sir Mark, huwag yapon malambigit ang babae nga insik human sa malampusong kilusad nga operasyon, Sir. Laing insik hinuon mo inalambigit ugwa dinhi sa Pilipinas. Suma pa sa palita, ginganlan kini og Busli. Usa ka dakong underworld karakter ka ng insik, naginganlan og Busli. Mao ba, Sir? Kunuha ko masayo, dekada 90 pa sa diyami kulit og pangahan sa intelligence kanang maong insik nga sa ato pa. Wa pa kanang maong insik nga babae. Dinhi na nag-una ka ng ginganlan og Busli nga mao'y nag-reorganized sa triad dinhi sa Pilipinas. Unsa di, Sir? Kung bangis ka ng maong insik nga dragon, mas bangis katong ginganlan og Busli. Hala kayo sila puhagang mga dalagon sa giso nga safe house ng Bildili. Why nahabilin bisan usa. Nga sa pa, wa sila'y maimbestigar, Madam Ching. Darling palangga. Maobitaw kan ako mando sa ilatanan. Sukol para hulot patay ba? Osto ka, wa gyo'y makasulti. Kaling palangka. Kanak kita, ngita kayo pa akin makabangon ang dalagon. Oh, Madam, ukusa na yun nako kanang bahina. Saad ko ka na ganimo, darling palangga. Kana, maayo ba? Kaya ko, ang Madam Cheng. Dili ako tugot pildi ang talayad. Oo, buong nangita gyud kita og mga paagi. Ako na kontak sa pigpos na amin lang China. Alon siya hibaw ba? Ha? Kinsa man? Anako big baladel. Kana Busli. Ang ginganlan og Busli? Oh, kaya Busli na at daghan koneksyon ba? Sa Kongreso o Senado ba? Tingali, mas mulig-on pa ang organisasyon sa Markang Dragon. Kung muabag siya ni mo dini, Madam Ching. Misael, nagpabiling nga lig-on paghihapon ang organisasyon sa sindikato. Magisandigan karon sa Kagaw nga Major Gaspar. Waabot ra gihapon ang higayon nga muluka pa sila sa kabildihan, Sir. Tingali, kung mapuhag pa yun ang lain pa yun nilang safe house, anak na niya tingali ang higayon na nga maparalyze sila. Ay kinutuban ang tanang kadautan, Sir. Ug musangko gyud unya sila diha matapos gyud na sila. Husto ka, Misael. Akong mga panghinaot kaninyong duha, nga unta mo lampos gyud kamo sa pagkuha ni ng Kagaw nga Major Gaspar. Salamat, Sir Mark. Gisali ko sa eskwadro ang pagtapos unya siyang kinabuhi, General. Nagpatong-patong na ang iyang mga kaso nga iyang gidaganan. Abi ko bag-isog. Talawan man di ay. Dili buhat sa usa ka maisog ang gipakita karon ni Major Gaspar, Sir. Kay ang matuod nga maisog sama sa akila. Lig-on nga moatubang bisan sa panahon sa kalisdanan ug muharong kini nga way gikadlokan. Nang, kumusta naman yung tiil, ha? Ay, medyo maarang-arang naman, Sarge.
Medyo naapitaran gyud ang akong paglakao. Bitaw. Pero, di lang na nang. Ang importante nga, buhi ka. Huwag yun akong masayop sa akong pagsanom. Sa gusto nila nga aning mo yung aning dapitas, Arch. Oh, tato ka nang. Maog yun. Kay, luwas ka din sa posibleng panimahos nga tong kagaw nga major problem. Ay, pastilan, oy. Nabiyaan gyud ako ang akong panglabada. Ay, yung kay hinugo na ng dibi. Mausat laki. Di biya mapugna ng mga pangitabo nang ug di sa tanang higayon nga na ako. O naba si Bayo Misael nga makabantay nimo dito sa inyo. Di ba nang? Tungod sa imuhang iwan info, napuhag yun ang mga kagaw nga dito sa maong safe house. Nahurot o pangamatay kay nanukol man. Isukol magpinusilay. Sinugdanan planto sa kong gisaad ni mo, bay. Salamat kay imo king kipamatuod sa buhat, Bay Sarge. Sincero ko sa kong pagbason, Bayo Misael. Ug salamat kayo sa second chance nga imong gihatag nako. Salamat sab sa kipakita nimong mga kaayuhan. Usa na ni ana ang imong pagluwasa kung inanggikan sa posibleng kabangis unta sa kagaw nga major. Daghang salamat, Bay Sarge. Recycled effort ang nitabubahin kang Bay Sarge kay giluiban ko niya para sa kwarta o gitugyan ko ngadto sa kaaway. Apan tungod sa among panakigala, nagbasol siya o giluiban sab niya ang kagaw nga Major Gaspar. Dili ka peligro siyang klasiya sa higala, Misael. Unsay buti mo ipasabot, Lina? Balimbing siyang pagkatao. Basin og mo traitor ka na pag-usap. Kining ako, pangagpas lang. Tinuod nga balimbing nga klase sa tao kana si Bay Sarge. Apan magkausara siya na sayop nako. Ug gana mao katong gibaligya ko niya sa kaaway. Uban sa laing higala nga gihukman na nako sa kamatayan. Oh, panidaan ta lang gid siya. Kitang tanan ulay pun sa tentasyon. Buhi kanunay si Judas sa matagtag sa tagsa sa atong kinabuhi. Hinuon sa. Bisan ikaw, dili nato masiguro kung hangtod-hangtod bagid ka nga matinud-anon sa eskwadro. Oh, usay buot nimo ipasabot. Ngaluiban ti ka, mao ba? Sa ako nagkingon, buhi kanunay si Judas sa matagtag sa tagsa natong kinabuhi. Misael, Ang marunong nga tao, igmat bisan sa iyang kagalingon nga aninog, Lina. tuwa na sad. Lakaw na sad ay. Usahay na siya mga sinultihan na dili masaktan. Mao ka ng resulta sa mong mga pagkisusi, Boss Major. Naaginay traidor sa akong kinabuhi. Huwag kinahanglan mapapa sila sa dagway nining kalibutan na. Duha ka subordinates nimo ang nihudas nimo. Usa ka staff sergeant ug usa ka master sergeant. Maghilak ang ilang pamilya tungod sa ilang gibuhat ako. Oo, ipanumpa ko ka na. Hindi na ko, Boss Major. Kunin mong kinahanglanon na akong serbisyo. Salamat alias Boy Bangag. Karoon akong nasuta na matinud-anon kagyuday na ako. Sa buhat ko ipakita, Busing. Sorry kayo. Yadihay mga higayon nga nabuy-buy ko sa imong dakong utang kabubuton nga rin ako. Dili ko day unta katuangay nga isulti nimo. Sorry. Sorry git kayo. Kalimpi to, Boss Major Gaspar. Bahin sa duwan ako ka mga subordinates nga mga hudas. Ako ra ang bahalang musilot nila. Kay tagsa-tagsaon ko gyud unya sila. Kasaligan ang alias Boy Bangag. Kanamaw ako nakita sa iyaha pa. Oh, Madam Jane. Talon, unsa ka imo palano? May mga pamilya na sad kong pahilakon. Mao pa? Akong pangayon ang imong pagtugot na ning bahina. Sige. Ako nahatag sa imo ha, Clearlands. Alon tapuhatan ako sa manaas sa imong hunakuna. Mupatay gyud ako sa mga tao nga hudas sa akong kinabuhi. Mas mayo pa ikaw ka na mo patay kaysa ikaw ka na mauli lang mapatay ba? Oh? Gusto ka, Madam Jane? Sige, puhata. Kay ako andam supulta sa ako adaling palangga ba? Salamat. Daling palangga na ko, Madam Jane. Daling palangga. Ako ka na mingaw na ato imo ha ba, Kitoy? Kitoy. Kitoy. Ako ko ba? Sakra ako bang mag-ilong ba? Mao ba, darling palangga? Ikaw ka na lipay sa ako. Kaya ako ka na huwag dangsat imo sapot ba? Oo. Kahimo yung kayo, Madam Jane. Ay, tanap. Kitoy. Oh, ka naman
na ako gusto sa ako at daling palangga. Uy, biskot. Bayag. Daling. Bayag sa ilong. Panimaho, nasad ko ining haplas sa insik. Tuan nasad, kilapal nasad ni Busing Major ang babaeng insik ka dragon. Swerte na kayo siya ng insika. Buhong siya sa tanan, kay labihang tagkwartahan. Daling palangga. Kilok ka. Kasi gusto ni mong style. Natungin mo una. Sige. Gusto ko ka na malupad-lupad ba? Lupad-lupad. O ka na mo badlon. Lupad. Ang walang karaang aeroplano. Ang tura-tura sa hapon. Lupad. Usahan. Taysa. Gusto ko kupayot, anak. Kupayot. Ibutangan kunti na ani ko alto pa. Wala ni purpose. Kupayot ko diha ba? Kupayot ka. Unya ikaw, kanang pakitoy-kitoy sa ako ang bangag. Nakiti. Kanang bangag sa ilong ba? Mayat sa ilong. Iki na, ako ka na excited na. Mataga ka, uy. Mataga ka. Ay, kanaligkon man buhat sa ako ang designer ba? Lingkod nila. Okay, go na. Tana. Dali. Ikaw saktan na ba? Ali. Ikaw ka na. Ali, mapitana. Oo, darling palaga. Unique. Tagsaon kini. Unsa naman sa taon yung kalakiya, uy. Abinchor ba? Abinchor. Sige na, daling palangga. Lalga na. Go. Kelo. Ako ka naman lupad ba? Panalupad ba? Ala, tangtang man. Tangtang. Aray! Darling palangga. Bangag sa ilong kasakit. Malas. Kita papak ato buat exhibition game ba? Isog man ining tura-tura style. Hapon may maayo ini. Daan pagilagi ko. Akin. Sige na. Usay akin. Akin. Akin di ay. Akin ba? Di na ko. Di kita kayo ni. Maran akong sungayan. Nabukol akong nga naparok sa ngilit sa jam. Ang bintana. Wala. Mura na kong iski. Perdi. Iski yun. Sakit kayo. Ang agaw ni tao sa may... Alo. Kumusta naman ang bangag sa ilong? Ngaliyo kumong-kumong. Unsay kalaki sa kong gisugo nimo? Karusa ba ni mo hukman ang staff sergeant nga traidor, Busing Major? Dili na kininakaw dugayon, puy pangag. Patyon ko siya. Sultihin lang ko kung kinahanglanon ni mga tabang, Busing Major. Oo. Dako yung kay kagikatabang. Kaya naibaw na kaya nga wanted ko karon, alias Boy Pangag. Okay, boss. Trabahoon ta ng imong problema aron mahuman na ka na. Salamat, Boy Pangag. Tayong pasa. Asa man na itong insik nga dragon? Na siyang minibar, naginom. Gisapot. Mulang. Labaw ba kong gisapot? Kinabuklan ang akong tanawa. Uy, wala. Nausam din na. Ay na pagsusi. Basta kay resulta ni kabuang ang insika. Grabing sapot sa insik. Ikaw po, sapot tumayo. Oh. Anong mo, ha? Nausam mo, Boss Bicho?
Tol man. May patagay. Be, ako'y tagay. Ah, Hotdo na to ng usa ka dakong botelya sa whiskey. pete na. Ah, Itay nung dili para patay. Dili para bawala stress ba? oo bitaw. Para pawa sa stress. Oo, mau ka na. Ako dili put sukol kita inom hulutan ni dako. Butilya whiskey ba? Aha. Okay. Shot lang. Kana dilink mo directly ba? Ah, Okay. oo. Ah. Asyat lang. O, shot lang. Drink mo directly. Siya, oh. Ikaw ka na naaba, Tuyo. Naunta. Sa ka na, ha? Nanawag nga akong batos nga si Leo kumong-kumong. Nagpaabot na ko no sa akong go signal ang traidor nga staff sergeant. Go! Patya! Okay, Madam Ching. Hello? Kalon nga wantig ka mga otoridad. Dili ka kinahanglan buhat, ha? Sila na mo mga bato suko, ah. Pero, Madam Ching, Wala na pilo-pilo. Ako na tanaw lang imo si kulidad daling palangga. Kay love man ka sa Madam Ching ba? ay, sige. Isali ko lang kining bahina sa akong mga batos. Nga, tuwa ka ron dito. Kita ka nahatag sa ilada ko, Elimio. Liwag ba? Ha? Basta ka na sila lampos patay sa mga talaydol. Salamat, darling palangga. Ang trabilis sa imuha la tsapa. Mao ang waktang sa imuha. Mo'y kawaktang na silbisyo. Pero ikaw, Mitchell, kihapon. Dili na ka na mawala sa imuha ba? O lagi. Apan ang impluensya o gahom sa akong pagka-major. Wa na'y bili. Mauna laay diha. Sila ang nakaingon ko nga nung naingon ako ni karon. Ang mga bangag sa ilong at traitor na kong mga kaubang serbisyo. Basta talaydol. Patay! Oo, darling palangga. Mga matay yun niya sila. Lisod kayo ang pagdawat sa kamaturan. Nawa na ko sa katungdanan. Huwag nahimo pagyod kong wanted sa balaod. May punto man sa pag-insik, boss. Gusto ka? Maong giyuyunan ko lang po. Swerte na kay kanang insika, boss. Busa, ay musli ang higayon nga patay kaysa siya gugma niya mo. Alang nga ko. Wa na'y makalabaw sa kong gugma. Alang ni Kristal. Oh, Kristal? Kinsa ka ng bayhana, boss Major Gaspar? Ay na pagsusibahin niya. Kay wa na siya. Ha? Kaya asam na siya? Nagpalayo? Gibiyaan ka, ha, busing? Wa na lagi siya. Patay na. Usa? Kalimti nga kong gisulti. Alias, buhay pangag. Kristal. Naghiskot siya o pangan nga kristal. Nga kumangod. Kristal ang gidanyang pangan. Hangtod na siya kamatayon. Dili ka na si Deglina ang nagpagkakristal. Mao'y iyang kipasabot. Dili ka. Dili lagi unta tinuod ni akaron sa una-una. Kay kung simpa ko lang yun o matinood, bisan pa og dako og utang kabubuto niya. Magkaunay unya kaming pulos mga demonyo. Kahit ko kipati, human ko madungugi ka niya ang pangan ni Kristal. Dili lagi unta. Husto ang nakabot nga desisyon ni Sir Mart.
Adto sa sila papuy-on si Sarge aron makapantay sa nila ni Aliyah. O, bitaw ma. Dako gikatabang si Bay Sarge dito sa ila. Tarong man si Sarge. Ug siguro ko nga matinud-anon siya sa pagbasol bahin sa nabuhat ni ining paghudas ni mo, Misael. Napasaylo na bitaw na ako siya, Mama Dibi. Salamat. Salamat yun kaayo. Way kabutagan sa kong kalipay, anak. Ang iyang gihimong pagluwas ni mo gikan sa mga kamot ni Adtong Kagaw nga Major Gaspar. Mo'y milukat sa inda kong atraso nga nahimo diri nako, ma. Dili sa'yo pag imong paghatag niya ug laing higayon. Kay gipakita man niya sa buhat ang iyang mga pagbasol. Tinuod yun ma. Huwag ko magmahay sa akong paghatag niya og laing chance. Si Glenna tingali karon. Oras na malis mo pag-inom sa tambal, ma. Suod lang, Inday Glenna. Excuse me. Oras na sab aron paimnon sa iyang tambal ang akong pasyente. Salamat ha, Inday Glenna. Salamat kay sa mong pagatiman sa kuinahan kay na. Ayaw na ninyo kunahuna aoy. Kalipay man sa ninako nga atimanon sinang Depi, Misael. Swerte gid kay ka, ma. Kay nakaibuotang nurse. Gwapa pa gyud. Hala oy. Salamat. Inday Glenna, na-spoil gid ko ini tungod sa imong pagkatiman nako. Ikaw gyud nang nahuna-huna nang nako niadtong ako pa ang nagkinahanglan og pag-atiman. Naigi pa da ang kinuo aron atimanan ko. Og hangtod nga nagkalatas gyud gikan sa kamatayon. Wa ka lang mahibaw, Misael. Nga gibuhat ni nako tungod kay espesyal kaayo ka nga rin sa akong kasing-kasing. Bisag dili ko angay nimo. Nasayod ko nga imposibleng makagusto ka na ako. Apan malipayon paghihapon kaayo ko. Kay ikaw man ang naghatag ka na ako og kadasig. Gimahal ko ikaw sa hilom, Misael. Nakihigsulti na ko ni Sarge nga iuban ko siya ngadto sa kauluhan alang sa usa ka sikretong panaghugpong. Okay, Dad. Kami raon niyang mahala din sinang butyang. No, dili iha. May lain kamong ikauban na alang sa inyong seguridad. Ha? Kinsa man? Si Misael. Ha? Ani din uban namo sinang butyang og si Misael? Oo, iha. Oo, gatiman na intawon unya ninyo siya dinhi, Yes, Daddy Mart. Mo ba day, Sir Mark? Oo, Misael. Kana kon muuyon ka, total ni aman si Glenna nga makatiman ni mama ni mo dibi. Madugay pa rin kasi mo pagpauli din, sir? Labing dugay mga duha kapin kasi mana. Sige, sir. Walay problema, sir. Tuod ay ikuyog nako si Sarge sa kong paglarga, Misael. Mas labing maayo, sir. Aron nga magkasuri sa buglaing dapit si Bay Sarge. Mga duha kasi mana gyud. Ang importante ko kayong lakaw dito sa Manila, dibi, Glenna. Ay, maupad ay, Sir Mark. Hinaot nga okay lang nimo nga adto ko una ibutang sa kumbay si Misael, dibi. Ay, huwag yun ka na problema para nako, Sir. Og ako lang di dito ang mauban ni Miss Aliyah, General. Aron si Misael maoy makauban din sa iyang inahan. Kuan man god. Nakita ko nga maayo nimong pagkatiman kini si Dibi. Mao nga si Misael mao ang nahuna-hunaan ko nga maoy ibutang ko sabay mintras to ako sa biyahe uban ni Sarge. Sige. Okay, sir. Salamat sa inyong pagsabot. General, mas maayo man sab kun ibili na lang nimo si Sarge ug maoy ikuyog nimo sa Manila si Miss Aliyah. Bitaw, sir. May punto sab sigli na. At least pa nga maka-unwind pud siya. 'Di ba, General? No.
Tungod kayo una na siyang nibaliban nako. Ug usap-usap, wa ko siya anara nga maguban-uban nako sa kong opisyal nga mga lakaw. Oh, di ba, sir? Mao ka na, Misael. Mag-uban yun ay unya sila si Miss Alea ug Misael. Pusit yun. Makalagot na. Mawanli ko pirmi ni Miss Alea. Maalkansi ko pirmi niya. Nga bang unfair magkayo ang kinabuhi? Nga naman. May mong dili ko deserving para ni Miss El. Pero, tausap ko nga mupati aning magpati O dili na ko kapungan na nga akong kaugalingon nga mupati o pangiki. Ano man May bao ko nga dili ko angay ni Miss El. Kay kung paog hugaw akong pagkapapay. O si Miss Alia mo'y angayan para niya. Apan dili man magkamaumusabot ang akong kasing-kasing. Salamat sa imong pagsanong sa hangit ni Daddy, ha, Misael. Naibawagid ka nga dili na kumahimong balibaran ang imong amahan, Alea. Importante magod kayo kuno tong iyang lakaw. Gidamang gani niya si Sarge, aron kuno na siya kauban. Lipay gani kay tao ng akong amigo nga gida siya ni Sir Mart. Wapan daw to makasuwig sa kayo og eroplano. Hala, mao ba? Kanindot niya tao nga ipahiyom. Sumnikipati ko Samtang nagsulti niya si Misael. Nindot kiking tanawon ng iyang mga mata. Ay, nga naman ko Tigid na ako mahimong limtan ng akong kaugalingon. Kanahan kay ko niya. May espesyal kong pagpati ni Misael. Inday, Aliyah! Oh. Ang kapastilan! Nagasigig ka ba kung ukang tao ni Alang Dudong Misael? Nga nagapahimot ang higda sa suba sa sala? Ha? Wa nang butyang, Ano good? Wa ba ya? Ay, pastilan! Sabi na lamang, Ano, sige na. Dali na kay mga na kita. Okay na. Kadira kay akong tawagan si Misael. Ako sa ngayon sa sala ng butyang. Ay, hala, pastilan, Kita gusto kayo siya ni Alang tawana. Wapo man sana sa Dudong Misael, good, Halo? Leo kumong-kumong. Wa ko malipay ning balita ni mo karon. Palingkamot gyud gaway sabit kining hitabo. Kay tiwasan ta gyud kang karahanan ka. Bye. Patyon ko na balang kaha ning tawhana. Sa problema, ha? Kanay ka taas man ni mo tingog? Tanawag akong batos. Si Leo kumong-kumong. Unsa ka na balita sa imo sugo sa iya? Dautang balita. Kay sila ang naunhan sa ilauntang birahan. Kasi Staff Sergeant Napbinlod. Unsa? Napusilan og sabaran karon si Leo kumong-kumong. Samtang ang duhani ni kay mga backup, patay kuno diya dayon. Ingong bitaw ko? Nakanas sila imong mga tao? Sakad nila dili kasalikan ba? Ikaw ka nasalig po sa ilaha. Na makadagdagan maayo laki sa mga dalagon. Pero ikaw dili-pili sa ila. Madam Ching, ihatag na ko ang pagtugot nga mo'y magunay nining buhata. Medyo kaspal. Ako'y magunay sa paghukom sa mga traidor. Ayaw lagi bulit-bulit ba? Dili burit-burit kining ako. Huwag na kailan nagyo ka na akong Madam Ching. May problema. Ano sa? Plano ho na to. Kay dili ko gustong mapalpak. Oo. Kaya ang tao nga hinog na kayo, di yun makadawat nga mo palpak. Gusto ka. Huwag pa magani ko makadawat nga wa na ko karon sa katungdanan. Sa dirang boss, makabawas na lagi unya ka. Uy, gusto kong mahitabo na yun alias buy bangat. Mo pabor lagi unya ni mo ang maayong kagayunan, busing. Maglakaw ta. Backupi ko alias buy bangat. Ha? Ako ang mangunay sa paghipo sa mga traidor na kong kauban sa serbisyo. Unahon ko si Staff Sergeant Napbinlod. Kano sa nato ka na trabahoon, busing? Ugma sayo sa buntag. Mula rastas kadalanan sa syudad. Nya, ang insig ka dragon, boss. Naibawa na mabahin ini.
Gabi na kayo. Dili ko mahimutang nga magsiki o kunakuna ni Misael. Natuwa karon uban ni Miss Aliyah sa ilang bahay. Wisit! Nga bang naingon man ko ini? Nga naman ko. Sabalik na itapon ako. Iday ko na. Gabi na kaayo. Sugod na kay tunog na kay Diris Gawas. Naalagoy kiyo na una ng gabi. Ha? Unsa inday Glina? Nisantop lang sa akong huna-huna. Nga unfair kaayo ang kinabuhi ng... Di ba? Maudi nga hayag pa din sa minibar. Kay niyaman di ka din Miss Aliyah. Miinom ko kamay kay may nakasamog sa kong una-una, Misael. Aliyah, Naglakot-ngut ko sa kong kaugalingon. Wa na ko makasabot. ay mong may bawaan ko nun siya mo problema. Basinog na ko ikatambag. Sige na, sulti ko palihog. Ay nalang laki. Mas may pag-uban na lang ko nimo sa pag-inom. Dili ko hilig og inom, Aliyah. Unya, kung ako'y mohang yun nimo nga mag-inom ta, di day kihapon ka mo inom. Di lagi ko mainom. Mga ayla ko agda. Bahala ko. Naibaso, ipisan ta ka. Aliyah, wala ba kumaan na inom? Labi na niya ng street side nga bino. Sige na, kuwit. Inom pa. Aron na ako'y kauban. Sige. Pero kamay lang ako imno na. Sige. Ang importante nga na ako'y kauban din sa minibar. Sakto natin itong sa kasyat, Aliyah. Bahala ko. Ipisan pa na kung imong pasa, Misael. Ha? Ikaw, girl. Basta ka di lagi ko magpalabi sa pag-inom, ha, Aliyah? Okay. Ikaw, kuwit. Sa mga problema, hindi pabayala. Naangin na may noon ko nini niya. Misael. Salamat ha. Ha? Salamat sa unsa. Sa imong pagkupanro na ako din sa minibar. Aron mo inom. Sa mga mo problema, ha? Aliyah? Mahimong masayran? Dili ko magatuhog nga magsiki o kuna-una. Unsa kay lagi buhat karon dito sa dakong bahay. Ang ako lang og magkarelasyon sila. Ilabi na kay klaro kaayong hilom ka nakagusto si Miss Aliyah kang Misael. Buset! Buset! Hubog naman kini siya. Yes. Pasagdan ko na balakan ni siya, no? Gamatawag din sa sofa. Sa mani akong bupati para niya. Nagyaw-yaw siya sa kumpangan. Usap kay buta. Ipasabot ni ini. Parihas kami kibati. Mauka. Linggig ako sa mga komputer. Nagialin ako nining sofa aron dili si Mao. Ginawa ko itaw. Kalait sa akong kibati. Nanginit gid ang akong kalawasan. Aliyah. Aliyah. Aray, kasakit sa ako. May naitabo na munduhan ni Misael kami. God, wala sa man itong umang nabuhat. Aray, kasakit sa ako. Kasakit ipangon. Kapto sa akong kuhan. Inday Aliyah! Inday! Bangon na niya! Ano pa mahaw na kamunit pa doon, Misael? Busog pa ko ng butyang. Dili pa ko mukaon. Ay, sinodong Misael! Ginaabot ka niya nga bangon na! Parang pa mo mapahaw, ay! Dili, magkabantay sa ng butyang kung magkaangkaang ko nga maglakaw. Aray, hapto sakit mo eh. Nagkisa magkatong dugo ang nilang masabi ni atong supa, Inday! Oh, naapay ako sa kabaso nga nabuak! Nabalaka ako, nag-aaway baka mo! Kung na'y
Unsa ninyo nga nasama, do? Kuan ang, naapay ron ako ng butiyang. Ikaduhang adlaw ron ako sa kong menstruation ng. Ah! Ay, nakasabot na ko, inay. Ay, sorry kaayo, ah. Mihigda manggod ko nang unya, nalapsan ko. Magsulti ta. Pwede? Sorry kayo bahin sa nahitabo na to. Oh. Uwa gito na ko dama nga mahitabo to. Misael. Ang tinuod. Ikaw naghatag na kung dakong problema kay... Tungod kiwa na ko makasabot sa kong kipati ni mo, Misael. Alia. Sa ato pa. Malagsama dito pagpati. Pagbati nga unsa ba? Nga parehas na ita. Nga mahal na to ang usag-usa sa hilom. Tinuod ka. Gimahalsap ko niyo mo sa hilom. Kung nahitabo man ta, o natintal ko nimo. Kanatong kay wala ginako kapungi ang bulok sa akong pagbati. Misael. I-off niya yung phone, madam. Ipahuway taon kay gikapoy. Oh, okay. Ikaw karati man sa medyo gaspala, ha? Ako pala sa imo hatag kwalta boy pagtaka. Okay na, madam. Dako kayo kong utang na mabuto sa kong busing. Maunang, yung ko makatalit ko na yun eh. Mayo. Ikaw mayo alagad. Swerte ka na medyo gaspal sa imo ha, kay kamao ka tanaw na ko utang ka pabuton pa. Dili ka talay dol ba? O ka na, busing Major. Nagsusi ang insik. Napalakay ang taon. Aha. Mao ba? Nanawag di ay ang insik nga dragon. Oo, busing Major. Dili pa ko upauli sa residensya sa markang dragon. Gusto pa na kong tiwason ang laing kaliwat sa yawa na si Master Sergeant Nicholas Dinuldog. Ikaw, masinuganahanay ka nga mapauli. O kirigi ko, alias Boy Bangag. YBI, balag mga matay, busing Major. Kana, mo ka na'y gibiliban ko nimo. Kanang imong pagkaluyal yun kayo na ko. May kipatay na sab niining atlawa. Og migawas sa pakisusi pinagi sa CCTV footage nga si Major Gaspar maong assassin. Grabe na kita ang kadautan. Misael, nabalaka kay ko para nimo. Alia, Dili ko gusto may daot ang mahitabot nimo, Misael. Dili. tingaling mabatian kaninang butyang. Mahibaw ano na niya nga nakita yung relasyon. Misael, nagkapatay na sa tinugyanan sa balaod ang kagaw nga Major Gaspar. Okay na. Labing siguro, nanimaw siya sa mga ginitardor niya. Gusto ka. Kaya nakailan ko niya nagkipatay. Kauban ka na niya sa serbisyo. O apil ka na sa iyang alyansa sa pagbuhat o minamamaong mga ebidensya sa kamatayan niya itong kernel. Nagkipatay o ako may kipasangilan. Mau ba? Si Mama Dibi, kumusta nga ko inahan? Huwag kay angay nga kabalakan. Kay maayong pagkaatiman ako sinang Debbie. Salamat ha, Tina. Ikaw, Dia. Kumusta man ka?
Okay na gid kayo. Mayo'y noon, Misael. Amping diha. Nangumusal man to siya ni mo nang. O nagpasalamat sab siya sa ako ko ng pag-atiman nimo. Kung ako palang unta mo ay masunod, mas paborkit ko nga ikaw mo iyang mamahimong karelasyon, hindi Glena. Nang Debbie. Bitaw, mao kaday tinuod. Sa way lipod-lipod. Aw, kana lagi og ako pa mao'y masunod. Dili ko angay ni Misael lang, Debbie. Dili ko ang klase sa babae nga angayan niyang ikumaon. Inday Glena. Ang among panag-uban ni Misael. Ug ang among kasuod ng kutob ragad sa trabaho. Way personalan. Wa ka lang masayod ng Debbie. Nga sa pagkabati na ako sa imuhang mga gipanulti. Murag ni sayo sa kalipay ang akong kasing-kasing. Kamapara gid ay na ako og kalipay. Pero sa pagkatinuod lang, dili mahimo nga igugmaon ko ni Misael. Kayugaw kong klasiha sa pagkapapay. Pati ko og nagkakapon. Ang pingyod diha, Misael. Kinaaraman di ay sa syudad nagpaog-paog ang kagaw nga Major Gaspar. Tinuod ka na, Sir Mart. Huwag nakapatay na sab siya. Yan yung baguhay lang. Nagunay na kana sila karon nga mga alyansa sa daotang mga buhat. Husto ka, Sir Mart. Isalig ko kanimo ang seguridad diha sa bahay. Alang sa kong unika iha nga si Aliyah. Magkasali ka, Sir. Panalibdan ko ngit si Aliyah, kutob sa kumahimo. Okay, sige. Kay may lakaw pasab kami si Bay Sarge nining adlaw, Misael. Okay, Sir. O ipangumusta na lang ko ni Bay Sarge. Okay, Misael. Sige, bye. Bye, Sir Mart. Mayong pagduminaw sa Lex Pinoy. Guilty man ko sa naitabo na magduha ni Aliyah. Marag wa ko'y naw nga ikatubang unya ni Sir Mart. Sir Mart, pasailu at taon ko, Sir. Apan, parihami si Aliyah nga wagin makapugong sa among duha kabulok sa pagpati. Dili makaya, ayo ka na ipugos ba? Nakapay kayon pala imo makuha ka na imo kauban pulis na laydol. Taniid pa ko sa sitwasyon. Madam Singh, Medyo gaspal. Ing nakara alias boy bangag. Kamu ka na uli ng ngali. okay. Sabutan sa kininamo, Darling Palangga. Importante na, imo nakuha ang usa daling palangga. Ni ano mo gilmi din eh. Gusto ko nga, umano na lang yun lagi ni. Kana kung mahimo. Oh, sige. Ikaw ka na bahala. Kuwao na ko kutob sa akong mahimo. Si Master Sergeant Nicholas Dinoldog. O niya, kung ikaw ka na palpak ha, Nalagi si alias Boy Bangang. Yung magkatabang na ko. Magsabot ni bahay niya na. pero kung mapapak, ako pikat ako mata ha. Ikat ba pwerte puwa ha? Bangag sa ilong.
Sunda ang lain pang anib ng sugilanon na sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Isquadro. Palihog na ko noong subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.